Sige. Sige. Padayon. Ayaw pag-unlang. Dili na makaya pa eh. Oh. Oh, nga nung ihulog man na mo ang treadmill. Nga nung stop na mo. Ang kapay na kayo pa, uy. Wala ka ni kakabot og 10 minutos. Nga nag-jogging. Dili lagi kaya pa. Gutas na gid kayo. Mangali na ta pa, uy. Gutom na kay ko. Salad? Maura ni pagkaon? Oh, wa na lang ka na mo binli og kanon og sudan kay salad man ang giingon ni Papa nimo nga mao'y imong kanon. Ang papasad, uy. Hilap kayo ni Stian pa, uy. Haugos sa pa, dili ko ganahag salad. Pag-practice og kaon og ingon ana. Ayaw pagsig kaon og kanon. Dili lagi ko pa. O asa man ka? Ato ko sa gawas mo kaon. Yads, di ka mo kamayan na kung wakay disiplina sa mong kagalingon, no? Na bahala nagdili ko mudaot, uy. Basta dili lang ko magkapoy-kapoy exercise. Unya magutman pag yun kay salad na ilay pakaon ako. Ya, saan naman si Charlie? Huh? Nga naman day si Chardy? Uy, crush ba yan ani mo siya? Saan na lang niya pagka-attract ni mo kung di ka magpadaot? Kuan? Kasi kuan? Bahala na. Oh? Basta hindi magbilagro o matrak siya na ako bisag ingon ani ko katambok, di ba? Bahala ka. Sige lang. Mas hindi ayog madaog ampo. Arnie anak, ayaw kalimot og pangandam para sa party karong weekend ha. Nga naman ma, unsa may naa? Birthday sa kumpare ni Papa nimo anang adlaw. Si Jose. O giimbitar ta. Mao ba ma? Sige ma, mangita ko gindot nga dress ana. Nga naman. Para sa iyang anak na si Charlie. Siyempre no. Mao pangandaman gyud na ako ma. Kabisi, be ni ma magpakichikas mga negosyante. Ay. Ay, bayot! Suway ko no. Bayot ba? Hala, Chardy? Sorry ka ayo ha. Nakurat ra gyud ko. Nikalit pa lang kag tungagod. Okay ra. Nakakita manggug ko nga naginusara ka. Mao nga giduol ti ka. Lord, mao na ba ni ang dugay na akong gipangayo ni mo nga milagro? Nga tagton ko ni Chardy? Okay ra ka? Yes. Nakay gisulti? Ingon ko angayan kasi magsulod karon. Karon? Sa ato pa, ang uban akong gisulo bati di ay. Nindot na sab. Pero mas angayan gid ka karon. Nakabantay na day ka na ako? Oo, dugay na. Higo ako kumutan-aw nimo sa layo. Kay mauwaw man kumuduol. Pero karon nga nakaduol na magig ko. Kaya pwede pa makig-amiga na lang ko nimo? Oo, uy. Tinuod? Nya, pwede sa ko mangayo si mong number? Pwede ka ayo. Ihatag sa din mo dayon? Ang naman sa dug magpadili-dili pa ko, no? Hatag dayon. Bayan, no? Pero ayaw pag-assume nga panguyaban ka, ha? Basig masakitan ra ka. Dakong buang ang mo pasakit nimo. O dili ko makabuhat ana nimo. Ha? Ngano ka, uy? Na-realize man gud ako nga wa kay uyab. Kaya ba, bahadlo ka nga pasakitan? Mao nga nakaingon ko nga dakong buang ang mo pasakit nimo. Makaigon lang ka, anak, kay dili man ta uyab. Sugta ko. Aron nga magkapamatuod ko nimo. Nga dili ko makabuhat og pasakit nimo. Nanguyab na ba ka na ako? Ha, Chardy? Recorded by Radio Mo TV. O Arne, ganahan ko nimo kay nindot ka nga ikauban og ika-istorya. Gusto ko nga
makaila pa gini mo. Hatagan mo ko ni mo chance. Yes. Yes, Chardy. Gisugot na ka. Kuyawa agad nimo. Nanguyab gyud ay siya nimo nak. Oo, maoy. Pa, awa pa. Wa lagi na sa lawas lagi. Ang akong pagkaako ang nagustuhan ni Chardy. Og dawat ko niya bisag ang ani ko. Maayo kung mao ka na. Pero, unya na ko mo bilib kung magminyo na mo. Kana kung pakaslan kaniya. Nganong dili? Bisag karon dayon pakaslante ka. Tinuod? Lagi. Seryoso ko nimo, Army. Og ikaw na gusto na ko nga minyoan. Kun mao na. Sige, magpakasal na ta. Salamat! Imura ko, Chardy. Chardy. Ay, patungi. Bugat ka. Ala, sorry. Ready na ka? Dali na kayo, malita tas party. Oh, ready na ko. Uy, mana isulob ni mo? Ano nag-sleeveless man ka? Alimuot man. Di ka mag-ilis? Oh, Ay lalagay, basig maliit pa ta. Tana? Chardy, nganong kitanaw man kanila? Ako ba kitawag ilag tambok? Kisa pa pala eh. Gano'ng masaguling nga, mo man ay mag-isulob. Basta hinuon ko, napilhan ko kauaw. Oh, abi ba na kog dawat ko ni mga ingon ani ko? Oh, dawat man tika. Gipakas lang guti ka. Pero taro nga saan imong ipanulob eh. Mao ba? Nalimot ka nga mo ni akong gisulob? Naningon ka nga ngayon kayo ko? Oh. Sa ato pa na makakraday ka? Bakakon kang dako? Arne, asin oy! Ay, sa mga Arne! Arne! Sakto na. Ay na paghila. Sakit kayo pangagig ka niya ang mga saway nga akong natungog. Yung sa may plano ni mo. Bana naman na ni mo. Magpadaot ako pa. Dili ko gusto ngayon anion lang ko niya. Nak, akong gusto nga magpadaot ka para sa imong kaugalingon. Dili para sa laing tao. Oo pa. Tabangi ko. Mupatuon ako bisag unsay pabuhati mo na ako basta budaot lang ko. Oh, pumalagi na hilab din mo imong pagkaon. Busog pa ko. Mo ba? Tuodi ay, na ako'y out of town for 5 months. Ako mo'y mumanid sa bagong abli ng mga branch sa Cebu. Sige. Kani, igayon na nina ko. Salad nak. Salamat, ma. Sure ka nga ha, okay ra ka ana. Oo, ma. Anaron ako kung kagalingon, ani. Sige. Tuod. Tuan na si Papa ni mo sa gym. Nagpaabot na ni mo. Sige, ma.
Okay. Enough na. Very good, Ani. Very good. Grabe kayo ka-determinado. Paspas kayo ang imong progresana, Arnie, anak. Salamat pa. Dili ko maundang kung dili na ako makabot ang akong gustong timbang. $50 kilos ako pa! Congrats, anak. Andam na kong matubang ni Charlie pa. Yads! Kasiksa na ni mo! Salamat. Maglaway na lang yan si Charlie, Ani. Pero Yads, ay kayo pag-expect sa iyang reaksyon, ha? Kaya ang tao nga hinawayon, agyo na ikasulti ni sa kutsaon. Tanaw lang niya nato kung unsay ang reaction inig uli niya, Yats. Arne? Ikaw ni? Wala man ko magkailan mo. Kagwapa na nimo. Oh, Singot pa kayo kagikan sa biyahe, Chardy. ay, sorry. Wala na ko kapuging akong kamingaw sa akong gwapa o sexy nga asawa. Kaligo sa dito ka. Pantay na ka na ko niya. At sa may nahitabo, ha? Akong gikatulgan, uy. Bahala siya. Wow! Hard to get. Ambot ba, Yats, uy? Huwag ko kasabot sa kong gibati. Huh? Instead na malipay ko kay nakuha na ko ang gusto na kong reaction sa pag-uli ni Chardy. Pero ko ba tiag kalipay? Ha? Nga naman! Sultihi ko. Nga no? Ang unsa man. Ganong bugnaw ka na nako. Murag wa ka malipay. Nga, nauli ko. Gusto gyud kami bawo sa tinuod? Tungod kay nakarealize ko nga dili ko nimo mahal sa pagkaako. Unsa? Kay before ka nilarga, sa tambok pa ko, nagpuro kasaway na ako. Mas na-feel pa gani ako nga giluod ka na ako kaysa love ko nimo. Unya karon sa imong pag-uli nga slim og sexy na kaayo ko, mura ka naghinam-hinam na ako. Arne? Nakarealize lang yun ko. Kabuang din ako, no? Nga nag-effort ko nga Muslim para lang ma-please ka. Pero nakarealize po ko. Nga kung tinuod nga mahal ko nimo, matambok o madaot man ko, ma-feel na ko nga love ko nimo. Pero wa. Maong mas maayo pag magbuwag ta, Chardy. Arne? Put your makeup on, get your nails done, curl your hair around the air, get your sexy on. Daghan tuod ko og na-realize tungod sa akong effort nga mudaot og ma-please si Chardy. Maong kamong mga babae diha, ayaw mo pagkunahon na nga way ma-in love niyo og tinuoray tungod kay tambok o daot mo. Kay bisag unsa pay lawas nimo, kung di mahal ka, mahal ka. Ayaw gust ba imong kaugalingon para ma-please nimo ang mga tao. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Arnie nga taga Davao City uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan. Try. You don't have to try so hard. You don't have to change. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag